man ko nimo minyuan. Paabot sa bagay, nag-ipon pa ko ron. Ang sabi, muminyo, ana. Wapa ko'y kwarta. So, pakaon ako si Muha. Abi na ko love ko nimo. Paabot lang sa gani, no? Kinhanglan man og time, God. Ang love, kinhanglan siya og time. Bantay bitaw na imong ingon ha. Lagi, promise. Magminyo lagi ta. Bulis ako kay mga hawis ako. Okay lang? Oh, auntie. Isa ako. Bye-bye. Few moments later. Wapo niya, oy. Love, dagdagan kay siyang abs, oh. Namiyangan niya, oy. Hi, cute. Few moments later. Kasi pangalan ni mo, Choy. Wapuhan ni mo, oy. 5 minutes later. Pre, naog sa kuda, pre. Ano man? Basta naog sa dia, dali. Oh, lagi isa, kadali lang. Dagang kay sulong, nako og laban na ba kay way kaon. Ano may toyo nimo? Naigwapa dito, pre ba? Tabangay ko panguya pi, wa ko uyab ba. Gwapa man ka. Gwapa basta gwapa kayo, Oh, sige, cute. tabangan di ka, tabangan Mataas. di ka. Oh, tara. Tabangan di ka. Few moments later. Pre, sagig bulak ba? Tapos duulon nimo. Giniti iyang kamot. Tapos iingon nimo kung sa imong ibati sa iya ha. Sus more dai na. Oh, Kadali ang pre ano, ato ano, na ko ano. nga basig mo ra duha ra bet nga to. Oh, sige. Mo ni pre ko tong gusto na kong panguyaban pre to magpatabang ko si mo ba. Ay kini, Okay, Yati uyab man ko na pre. O mo kabalo pre. Uyab man ko na pre. O kabalo uyab nimo pre. Kano pag kita na pre. Traitor ka pre. Nganong siya pa? Nga kadagan-dagan tag babae pwede nimo panguyaban. Awa di nagto pa man ako nakay uyab. Sorry. Bawa di oy. Pag-uban mong duha, mabuti po yung aging may puso. Kayo wala. O kanang toloroy gagaw na dahil na. What's up, guys? Hi! Mga first cousin rin sila yan. Dami mga samukan kay dring mga bata o para sa sabok-sabok. So, say hi. Hi.